Hi guys, good morning. Di ami karon sa dagat. Sasayo sa Kabuntagon. Sige, dali. Nagsapit na noon. Isang bata naligo, nagtampisaw. Uga milingaw nga rin ramig dagat kay dool raman. Uwahi na mi sa mga basnigan nga bot. Wa na isda, wa na nandunggo. Guys, mo na din dapit sa highway da. Kana diha ang bay. Anya. Asa ra stone grill to, ara stone grill. Di maklaro. Kanang na yellow nga kuan haligi. Diya ag tapad ag Pilomina. Guys, diya agbiwok to ara o dool na laman jud agbiwok diri Wow. Biwok. Di makadyo maklaro. Kanang nay barko diha guys, mao na ag kanang kuan, pantalan. Katata barko kang layo. Diya ag kanang mao na siya guys, at bang nas amo ag gi simento guna dito sa biwok pad na adto kada diha. Dool na ayo diri sa amo ang biwok o ipatasan. Guys. Di mo guna sa atin. Ako pa video oh. Dali na. Kaya maggandagan ko. Dali na. Dali ba? Pahid si mo likod. Ano abaga. Pahid ba si mo likod? Iingot ka na. Pahid na po. Awiri, inga na ha. Inga na. Ay, say. Ano po na Mana? Balik ang back. Yan guys, oh. Gali. Asa picture. Ingan eh. Asa lagi picture ingan eh. Aw di ara dong. Dali dong, kita na ho. Ambak dali. To, ready. Wa man.
Sige kayo pakutuan og picture. Picture. Baw nakuha ba to? Unya na makitaan. Nara guys. Maonig. Palibot sa kuan dari sa amo nga dagat. Unya tod manguli nami. Naapoy na mukot dito guys. O kana si Jarang usa. Na maklaro. Si Jarang usa na mukot. Basta ari lamang kag puyo og dagat, moingon ang taga-bukid nga ug ari kuno sila puyo og lungsod nga gikan sa bukid di mabuhi kay wala anad sa kuan sa kuan diri sa lungsod. Pero ang taga lungsod moingon pud nga di okay nila kay dali ra ang panginabuhi diri kay managat ka libre nagsudan makabaligya pa kas isda. Ug adto pos bukid sige ra kag tanom unya na paaboton pa nimo dugay pa at least na bukay paaboton parehara man siguro guys oy ang bukid ug ari sa lungsod kay ug maningkamot naman ka diri sa lungsod makakaon pug ka ug sige ra pag tunga nga ngadto sa bukid mo ni giingon nga permi ora to ana agpambot guys o katong ilang gidayungan ta kana ang larga na amo tong silingan mamasol ko no sila guys padung nalayo na sila guys masol sila di ba unya iniguli nila libre nagsudan libre pagbugas kay baligya man ang kuha ng isda.